Lapu-Lapu City Police Office Director miawhag sa publiko nga dili gilayon motoo sa mga nanggawas nga kasayuran sa social media mahitungod sa giingong tinuod nga responsable sa linuog nga pagpatay kang Christine Silawan. Samtang Public Attorney's Office mipihigayon og independent investigation. Siluan Mirundina sa report. Gikonfirmar ni PAO Chief Persida Acosta nga usa sa rason nga mipahigayon sila og re-autopsy sa patayng lawas sa 16 anyos nga si Christine Silawan mao nga makahimo usab sila og independent investigation. Apan giklaro ni Acosta nga padayon silang nakig-alayon sa kapolisan ug sa NBI 7 aron usab magamit ang resulta sa investigasyon ning padayong pagpangita sa ubang mga suspitsado. Although PAO is an independent and autonomous office, we can work together with NBI, PNP to consolidate all the evidences gathered to arrive at the truth, the complete truth and justice for behind the death of Christine. Samtang giklaro sa Lapu-Lapu City Police Office Director nga padayon ang ilang investigasyon ug pagpakig-alayon sa NBI 7 aron maila ang uban pang mga responsable. Kagahapon, subling nagtigom ang kadagkuan sa kapulisan, pinanguluhan ni PRO 7 Director Brigadier General de Bolsinas, Lapu-Lapu City Police Office Director, NBI 7 Director ug uban pang kadagkuan sa Police Regional Office 7 subay sa bag-ong kalambuan sa investigasyon. We did not stop. We are continuously conducting parallel investigation kay the NBI and the PNP believes nga it could have been perpetrated by more than one suspect. So the reason why we have parallel investigation para matanaw nato ang mga other persons of interest. Giawhag karon sa Lapu-Lapu City Police Office Director ang publiko nga dili gilayon basta-basta motoo sa mga nanggawas nga kasayuran sa social media sa giingong tinuod nga responsable sa linuog nga pagpatay kang Christine Silawan. Ang akon lang advice, ayaw motoo dayon kay amo to ato siguro do ani nga kuan ang atong mipagawas nga suspect later on kanang dili good malalis in all angles supported with documents, corroborating evidences. Just wait for the appropriate time. Uban ni rin ang Tiquinyones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.